Good morning mga kalasbag, Sabado na po doon. So tingsikad na pod. Balik tao guban sa Notakis kay Chillred naman eh. Ato meron sa bagong painitan sa Maribohok sa buho-buho stopover. So na ang mga kauban. Okay. Alright, hello. Nanami og sambog. So landag-landag na. Igo doon yung mabot dito sa buho-buho Maribohok. Ting painit na or pamahaw na dyan. Nami sa tulay sa Cortez, so dool-dool nami sa Maribohok. So nami sa Abatan Bridge karon. Ubay-ubay man din guduga ron, mga sobra na po doon may. So lampor na so ning mga ipang-share pa ron sa buho-buho stopover. Morning. So dagan yung bikers nga ni dunga na mo adto dun sir po ni padong dito sa buho-buho. Nami karon sa iskina para Antikira. Sorry mi sa ibabaw agi. So napoy usa ka agana na dito sa ubos, dito sa unahan sa tulay. So dire mi sa ibabaw agi. Morning. Musta man kada ma'am? Tama nga ka. Ano ba pakyaw tagtiteng? Wala mi ada mo sa Kabuntagon. Bugdaw ka do. Asa ka mag-reading, ma'am? Iskina para buho-buho. Pampawan magtablija? Pampawa ko ni sa laspag, partner. Ha? Pampawa sa laspag. Mata di man yung bumawag ako. Pala. Amiyay? Good morning. Shout out ni Sherkob Manamtam o Dayan Clarice Danyo. Mo ni siya sigig tanaw sa vlog ni Local Ride og pan kayo ni sa Notakis. Shout out sa akong bata si Yasmin, si Buboy og si Kinkin. Mo laya karon. Bote. Buta na to be. Saan ko kang karon pa mangguni mo luwang mangluspad ka. Abot na. Lami Ano ba gitawag ni siya buho, ma'am? Kani mag-usaon na sa katiguangan ang kaning ubos kay nakuha nila tubig, so ada sila magbuho para sa tubig. Mo nang buho-buho nya. Nadala na namo hantod sa kanang karon, mo nang tawag siya buho-buho. Nag-open may mga 2 weeks ago. Mo ang menu kay Putubaya, mo ang kakanin. Nya nami mga meals. Kani hotdog, ham o longganisa niya, rice. O niya, mo post kami sa mo ang Facebook page, naaman may Facebook page nga buho-buho stopover. So, na-added to ang mga update kung saan mo ang ihanda nga mga kakanin. Tanang bikers diri sa Bohol o bisan dili bikers, bisita sa mo ang kuan, amo ang lugar buho-buho stopover. Bago ni siya diri sa Trail Maribohok Bohol. Kaning Putumaya tag G's ni siya. Unya ang amo ang mga rice meal kay kung hotdog 55, unya ang ham 65, ang longganisa kay 60. Unya na may mga instant kani sakto. Mineral, mga biskwit, ana. Nasad may mga noodles ug pansit canton. Salamat kaayo Notakis. Botal! Morning. Sa may mukhang mga opinion na ng lugar ah.
Nindot po ng lugar po di ano, rotahon sa mga bikers. Dool niya, relaxing. Wala, pero naluya ko. Suka o gata. Nasuka ko. Namat sa kagawad sa Turel. Kanang gatag no, init, yung tubig. Nabugnawa lang tiyan, niya gitagaan ko ni kagawad og tubig. Goods kayo. Nay, bisita na to, Boss Del, no? Yung mga classmate? Classmate. Sige, kung ano, sir? Marco, Antonio Barrera. i-scam ko yung siya nga chill ko ba kung pikahay. Pika man? Pika to, naginaluda. Classmate, mga Boss Lindel? Oh. Ay, ew. Oh, yun. Oh. Kaya sa, boss? Taga Buhara, Upton, Tagbilaran. Shout out sa uyab nga si Bingbing. Yes. Da ko are. Ay shout out Leo ni Alico. Na diya sa Qatar. John si Ricos nasa Abu Dhabi, si Steve nagihapon sa Abu Dhabi. Si Uncle Sikad. Ayo, dai. Shout out Uncle Sikad. Ayaw call. Ana may phone sikad sa inyo gagaw pa tatingan ni kay taga kuan Ano magkada bangga? boy. Ay, nagboy. Ano siya, do? Masyado. Sikaw ni mo boss. Longganisa. Itlog. Ayaw sila ugma. Kasi man kasulti sa kalayon sa aning dipita. Si Ryan ba? Boy, Easy, right? Easy. Una yung ganahan nga ubanan. Mo graduate ako ng mga long ride kanang mag-antos ko muli bitaw. Di na ko na. Yan na ba mga sikoti ride. Pero sa Mga, bato na pod. mga banana drive. Bagyo drive. Oh, yan na ba? Yan na do ora. tambok ride na. Glory drive. Mag-TikTok pa me. Sa di pa may muli. Ay mga choreographer. Kaya mo ko Si Ramel. Ma'am, salamat sa mo, ma'am. Balik-balik na mag-agi diri. Pohon. Pero 25 mo balik na kay Kista. October. October pa dai. Kayo lang, aray sir. Kaya na. Sayo. Okay, mag-lockdown. So no probs. Uli na ta? Kayo man na matagkaon. Kapos na, uli na me. Okay kayo. O kita tong mga bikers nga ganahan mo dong dire. Doon na mare. Dong mo dire sa Maribuhok. Doon lang Katong makita. wapa kasway re. Panuway mo. Panuway mong tanan. Panuway mong tanan. Panuway mo. Bitaw, suway mo ba suway? Guwapo re. Lami, lili ka doon sa jamal. Lami, pura-pura ka doon. Nani sa Turel, Maribuhok. Sa Sinta busog na ka. Sa Sinta, busog na. Lanog na ka doon tinugaban. So, ano yung ratataman kay muli na be. Kay dagan magbuhaton sa bayan ng kabot.